Days for today's and for hello, what's up guys, this is Yogera and Bags and welcome back to my YouTube channel. Nanapod akong pamangkin guys na si Inloy, sipat kayo. Alright, Inloy, sipat kay Inloy. And yeah, for today's video and for today's contents guys, no, is mag house tour ta. No, say hi. Hi vlog. Hi vlog. Hi vlog. Welcome back to my YouTube channel. Ikaw. Channel. Na hi guys. Hi vlog. guys. Hi vlog. Hi vlog. Ay. Cute ay. So mao na mong balay guys. And for today's video guys is mga house tour ta sa mong balay. Yan, ano ko mama guys. Dilantaw siya. Vlog. So atong i-first tour guys is akong katulugan. Dili ako matug guys kanang makapadrop sa mama. Yes, and mogamit ra og folding bed. Kana mao na og folding bed guys. And then mao na imong lamisa guys. Mao ni among kusina. Yan. Kana. Then mana mo washing, then dira mana mo hugasanan, na dirang plato, kutsara, baso, dira. And then mana mo kitchen. Magkahoy man mi guys. Una. Then usay pod magbutin mi. Kana dira mana mga lamas na diha. Butangan og lamas. And then proceed na ta sa kwarto sa mga manghod. Dari kwarto sa maidsoon. Dari guys magtapat-tapat dira na sila dari guys. Na mao na yung mga sanina namo. Mikos-mikos mo sanina guys no. Na sanina mikos-mikos. Then kana mao na blingon. India. Si mother naglantaw vlog. And then diri kay kwarto gyapon sa maidsoon pagumangkon diha. And then guys, mo naman CR kana. And then diara kay kuana diha mga hayop. Diha tangkalan sa mga hayop, pato, kalapati, manok, dinosaur, T-Rex, joke. And then diri man imong liguanan guys. Diri mi manglaba, manghugas plato, kabanan og tubig, diya. And then diriya guys mo ni among kilid sa among balay. Kana na yung mga tanom. Kana mo na yung mga tanom ni mama. So diri guys mo ni right side sa among balay. Kana naitanom gihapon ni mother. Kana dira and then kanang nakaputi nga balay guys is mo na balay sa akong kuya. Kana diha kay minyo man siya. Diha siya nagpalain siya. Mo na balay ni Inloy, pamangkin ako guys, Inloy. Diri mo na loyo sa mong balay. Kana so karon guys mukaon sa ko kay wala pa ko'y pamahaw. Oo. So bitaw guys kanang voice record jud ko no kay kanang bitong di pa jud ko, di ko sanay mag storya while ga video nga na bitaw. Mamahaw ta guys, mais akong rice, akong gibahog og utan.
lami kayo. So makaon sa ko guys. Sa 52 na nga videos guys until now, medyo maawaw gyapon ko. Kana bitawng maawaw gyapon ko mo kuan baka nang mga tobang sa kamera. Maawaw ko mo storya nga nabitaw, so I prefer nga mag voice record lang jud. Kay comfortable pa ko basta magkuan ko guys, mag voice record. And guys, hapit ako mag 1k subscribers. Kulang na lang og kuan 8 ka subscribes. Sa wala pa ka subscribe nimo guys. So maura to guys, hope nga naganan mo sa akong video content today.